Mayong gabi, mga kaigsunan ko ni Kristo. Og sa makausapa ni ana usab ako aron sa pagpadayag nining atong pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ngadi ang usa sa mga pagtulunan nga kining maong larawan. Nga ang larawan according to the Protestant pulong pa sa atong mga kaigsuonan nga anaa sa lahi nga pagtulunan nga diin ang ilang simbahan o denomination o sikta binuhat og minugna lang og tao. So ang atong topic karon mga kaigsuonan mao kining larawan nga diin sa ilang pagsabot sumala pa sa balang kasulatan nga ang larawan kung magbuhat kita niini og himuon nga Dios. So mao lagi kita nakasala. Pero ato karong ipadayag ang kamatuoran nga din ang atong gi-practice sayop sa ilang gituohan. Pero sa dili pa kita magsugod, magampo kita sa atong langitnong Amahan nga aron hatagan ta nga sa mga grasya nga atong gikinahanglan sa matag adlaw nga tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, daghan kaayong salamat sa tanang grasya nga maghatag kanamo, labi na gyud sa grasya sa kinabuhi. Salamat sa imong gugma, kaayo kaluoy. Salamat sa imong mga panalangin. O Amahan, aniya ako karon alang sa pagpadayag sa imong mga pulong ug dalaygon ka nga pinagi sa imong balang espiritu. Imo ipakunsad dinhi kanako og sa tanan nga naminaw niini haron usab sila makasabot. Bubuhi sila sa grasya, Lord, nga makasabot sila. O katagi usab ako sa grasya sa pagpasabot kanila, Ginoo. Bubuhi sila sa imong gugma o kaluoy nga pinagi sa imong balang espiritu. Maghatag og kahayag anhi kanako ug kanamo tanan nga nakadungog niini. O Amahan na mga ngiton, pasayod ka, ug unsa ang among mga kasaypanan, pasaylua kami sa among mga sala. Sa una, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa ngayong buhaton, o sa ngatanan. Salamat kanimo, Lord, niining tanan. Amen. Kini among gipangayo, gipasalamatan, pinagi ni Jesucristo, nga among Ginoo, buhi ug hari, uban sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kanturan, uban usab sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, nga among inahan nga langitnon, og sa tanang mga anghel, kasantusan, kasantasan sa langit. Salamat, Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, kining atong mga kaigsuunan, allergy gayud kaayo sa mga larawan nga diin larawan kini sa mga tao sa unang panahon nga nagpasakit tungod og alang sa kahimayaan sa Dios. Ug bisan pa nga ang larawan sa Dios ila pagyod nga gikumintuhan nga kini atong giampuan. Nagatubang kuno ta sa larawan, nagatubang ta sa larawan ug atong giampuan ang larawan ug atong gihimo nga Dios ang mga larawan. So ato kining ipasabot kanila mga kaigsuonan ug alang usab sa atong mga kaigsuonan Katoliko nga uhaw pa sa kamatuoran. Paminaw kamo kay haron kamo dili may salaag kun sulngon kamo sa usa ka lubo nga nagpakakarnero. Mao kini mga kaigsuonan ang ilang mga pagsupak, no? Supak gayud sila. Ang tanang larawan gili sa Dios sa paghimo ug pagyukbo at tubangan nila. Kaya ang Dios abubuhan. Mabasa nato kini sa Exodus 23 hangtod sa 5. Mga igsuon, kung kita makadungog ana, unya basahon na nila ug wa tay kahibalan, sure na slide yuta o masuod ta sa ilahang laang, masuod ta sa ilang bulsa.
Busa ato kining ipadayag mga kaigsuonan kay haron mahibal-an usab ninyo nga diin gisugo usab kita sa Dios sa pagpahimo og larawan. Pero sa dili pa nato kini tubagon, ato sa kining basahon ning ilang mga isyu diha sa pagsupak nga diin kita nagampo kuno og mga larawan. Diha sa Deuteronomio 4:16-19 nag-ingon usab ang Dios nga bisan ang larawan sa lalaki o babae gidili sa Ginoo. So gidili ang paghimo sa larawan sa lalaki o babae. O gisaway sa Dios ang ilang pagprosesyon sa ilang mga larawan. So ang ato daw larawan nga atong giprosesyon gisaway kini sa Dios. Mga kaigsuonan. So ang larawan sa una nga ilang giprosesyon gisaway sa Dios. Sumala pa sa Isaias 46:1 hangtod sa 6. Tanang mga Dios sa katawhan mga larawan man. So tanan kunong mga Dios sa katawhan mga larawan man. Mabasa nato kini sa Salmo 96:5. Gialagaran nila ang ilang mga larawan o giila nga Dios. So, Isaias 44:17. Nahimo silang mga buang-buang sama sa ilang mga larawan. Dunay mata, dili makakita. Dunay dunggan, dili makadungog. Dunay kamot ug mga tiil, dili makalihok. Salmo 115:3. So mao kana ang ilang mga isyo, mga kaigsuonan. Mao kana ang ilang pagsupak nganhi kanato nga diin sila gustong mo preach o musangyaw sa ilang gituhan nga kita nagbuhat og dili maayo tungod kay nagampo lagi kita atubangan sa larawan nga atong giisip nga Dios. Buson nga igsoon ato kining tubagon, ato kining isa-isahon sa pagtubag. Og ania kining mga tubag. Og sa sinugdan, ang Dios mao nga nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Mao ba mga igsoon? So, ang Dios nagrepresentar sa dili tinuod. Og ato kanang mabasa sa maayong balita Biblia sa 1 Corinto 8:4. Ang mga Diyos sa unang panahon ug atong mahibal-an mao kadto sila si Simos, Milcom, Astaroth, Diyos nga babae. Mao kana diha nato mabasa sa 1 Hari 11:33. Tong hinumduman ang mga Diyos nga dili gusto ang Ginoo nga atong buhaton mao kining mga sumusunod nga mga Diyos nga giampuan sa atong mga forefathers nga diin sila giluwas gikan sa kasakit sa Ehipto. Nga diin sila gihimong slaves dito sa Ehipto o giluwas sa Dios pinaagi ni Moises o gidala sa yuta ang saad. Mao kana mga igsoon. Sila si Baal ug si Nebo ilang mga Diyos kon bakak nga bathala. So Isaias 46:19. Ilang giila nga ang mga Diyos ilang mga larawan. So mao kanay ilahang pagtuo sa unang panahon. Ug mao sab kining ilang gituhuan mga kaigsuonan kining atong mga igsuon nga dili ngon nato. Mao gyud kini ang ilang gituhuan. Kay sila mangugat gyud nga dili gid ta nila pa atubangon nga magampo sa maong larawan. So mao kini sa Isaias 44:17 kini ang gidumtan sa Dios nga mga larawan kun mga Diyos. Deuteronomio 16:22 apan ang Dios nagpabuhat usab og mga larawan nga sagrado. Sumining sagrado balaan o holy. Sama sa kirubin nga ibutang masig kakilid sa altar aron sa pagpaila
sa pagkaanaa sa Dios og dapit nga timaan sa pagkabalaan. Mao kana mga igsoon nga nagpabuhat ang Ginoo kang Moises og larawan sa kirubin, mga kaigsuonan, og kana gibuhat ni Moises. Kaya nagtuo manggod sila, mga kaigsuonan, sa unang panahon kay wala man gid sila makakita sa Dios, so nagbuhat sila. Karon pagbuhat nila mao ining labas hangtod nga ilang gituhuan nga mao na ang Dios. Ila ding giampu-ampuan, ilang gisayaw-sayawan, which is nasayop sila sa ilang gituhuan. Mao kana mga kaigsuonan nga ang Ginoo para makoreksyonan ang ilang gibuhat, mao kana nga ang Ginoo ning ingon nga magbuhat og duha ka kirubin, mga kaigsuonan, nga diin mga sagrado kini og ibutang sa masigkikilid sa altar, mga kaigsuonan, og timaan nga anaa ang Dios niya ng dapita nga usa ka balaan. Sa Exodus 25:18-22, mga linilok nga larawan gihimo sa nga dayan-dayan sa templo, o sayunan kana mga kaigsuonan, mga linilok nga mga larawan gihimo og himong gidayan-dayan diha sa templo. So Exodo 2 Kronikas 3:1 hangtod sa 10. Sa Dios may larawan usab nga dagway tawo nga balaan. So naadi ay larawan ug dagway tawo nga balaan, mga kaigsuonan, na mabasa sa Ezekiel 41:18-19. So nining tulo katubag, mga kaigsuonan, igo na kaayo kini nga atong masabot nga ang Dios di ay nagpahimo og larawan nga balaan. Wala ang Dios magpahimo nila ni Milcon, ni Simos, ni Astaroth, ni Baal, ni Nabo tungod kay kining mga Dios nga giilang Dios sa mga Israelita sa unang panahon. Mga Dios, piki nga Dios, piki nga Dios, mga kaigsuonan, mao nga gihimong Dios tungod kay dili tinuod. Si Hosias gisugo sa Dios sa pagpalumpad sa tanang mga Dios, apan ang monumento sa taong balaan sa Huda wala niya ipaguba, sanglit dili man kini Dios. O tan-awara, ang tanan nga mga larawan nga giisip sa unang panahon nga Dios gipaguba kini sa Dios. Pinaagi ni Hosias og adunay larawan nga didto sa Huda nga usa ka taong balaan giisip, usa ka taong balaan, wala kini gipaguba, sanglit dili man siya Dios. Asa mabasa? 2 Hari 23:15 hangtod sa 19. So mao kana mga kaigsuonan, klaro na kaayo nga mao kana ang gisugo sa Dios. Ang pangutana karon, wa man ta naghimo og Dios sama ni Baal, sama ni Astaroth, sama ni Milcon, sama ni Nibo, wala man ta maghimo ni ana. Ang pangutana karon, mga kaigsuonan, ang gisugo sa Dios nganhi kanato, ila bang gibuhat sama sa pagbuhat og kirubin? Nabuhat ba nila, mga kaigsuonan? Bihira, mga kaigsuonan, daghan kog nasudlan nga simbahan, apan wa gyud ko'y nakitang larawan, mga kaigsuonan. Hinoon, larawan, drawing daw sama sa kakahuyan nga nagrepresentar og paraiso. Siguro mao to ang ilang Dios. Kay mao may gibutang sa ilahang atubangan, likod sa ilahang lamisa, gibutan. Mao to'y ilahang giingon nga background
mga kaigsuunan. Unya kay larawan man. So meaning, ako pong ingnon lugar nga kana ilang Dios. Pero dili kita makaingon ni ana mga kaigsuunan. Kay sila ray nasayod ug unsay lang gibuhat. Ang ato lang natubago nato kining ilang mga pagbatikos kanato kay lagi kuno kita nagampo sa mga larawan nga Dios. Wa kita magampo mga kaigsuunan sa mga larawan nga Dios. Mao kini mga kaigsuunan. May larawan usab nga linilok sa bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios ug maayo ang tanang hipaakan sa bitin kon mutanaw sa maong larawan. Mao kana mga kaigsuunan. Oh. So, mabasa nato kana mga kaigsuunan sa Números 21:7-8. Og wala ko masayop mga kaigsuunan. So sa 2 Hari 18:4, gipaputol-putol sa Dios ang maong larawan dihang gisinayop pag-ila sa mga tao. Sayunan ka, gipahangad lang sila sa bitin haron sila maluwas tungod sa ilang pagkamasinupakon. Mga kaigsuunan, kay lagi nagbuhat og mga larawan Dios og sa kasuko sa Dios tungod kay naglunang na sila sa kasalanan, gisilutan siya og iyang gipadalag mga bitin nga mga malala haron paakon silag mga matay. Apan ang mga katawhan niyadtong mga panahona usab ming reklamo, ming tawag kang Moises og nangayog tabang nga Moises tabang mo gihurot na kami patay pag-ampo sa Dios nga mamaayo ug maluwas kami niining kamatay nga gipahamtang kanamo niining bitin nga malala nga mamatay kami og mapaakan. Busa si Moises mga kaigsuunan nagampo. Nagampo si Moises og diha siyang pag-ampo, gidungog siya og gisugo siya nga magbuhat og biting tumbaga nga ang muhangad og mutanaw sila maluwas. Apan tanawara ilang gisinayop pagtuo og ila na hinuong giampuan siguro ang bitin. Giampuan na nila ang bitin instead nga magpasalamat sa Dios, giampuan nila ang bitin. Mao kana mga kaigsuunan nga guba o gipakupog-kupog, gipaputol-putol sa Dios. O asa na mabasa? 2 Hari 18:4. Kung mag-ampo kamo, mag-atubang kamo sa altar sa Jerusalem. Kung mag-ampo kita, mag-atubang kita sa altar sa Jerusalem. 2 Hari 18:22. Ang maong altar dunay larawan sa kirubin. Exodus 25:18-22. Si Josue nag-ampo nga naghapa atubangan sa maong arka kon altar nga dunay larawan sa kirubin. Mao kana mga igsoon nga si Josue nag-ampo sa atubangan sa altar nga dunay larawan sa kirubin. Niadtong mga panahon na mga kaigsuunan, kirubin pa ang naa diha sa maong altar. Apan karon ang larawan na gyud ni Ginoong Hesukristo mo'y naa sa altar. Busa mga kaigsuunan, kitang mga Katoliko wala ta masayop nga ang atong altar butangan og larawan sa atong Ginoong Hesukristo. Og diha sa atong pag-ampo mga kaigsuunan, kay gani diha sa altar naa ang kirubin, nag-ingon siya nga ang iyang presensya naa ni anang altar. Mismo mga kaigsuunan sa atong panahon karon nga si Jesucristo ang iyang nagyong rebulto o ang iyang larawan mo'y atong gibutang sa altar. Automatically naa ang iyang presensya siya sa altar sa atong pag-ampo, pagsangpit kaniya.
Mao kana mga kaigsuonan nga ato kining sabton pag-ayo. Ato pangayoon sa Espiritu Santo nga pasabton taniya nganong ingon ni ana ang tanan. Busa mga kaigsuonan, si Josue may city size maingon nga si Moises nagpatindog og larawan sa kamingawan, si Jesus usab patindugon sama paagi, buhatan usab og larawan. O gipatindog mga kaigsunan ang bitin nga gihimong tumbaga og gipatindog og ang tanan nga mutan-aw mabuhi maluwas sa karong bag-ong tugon. Mismo na si Jesus mao ang gipatindog nga ang mutan-aw kaniya nga nagbitay o nagdupa sa cross maluwas mga kaigsuonan. Mabasa nato kana sa Juan 3:14. Si Jesus wala magpasipala og larawan. Gipakita siya sa larawan ni Cesar. Miingon siya, ihatag ni Cesar ang iya ni Cesar. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Bisan si Jesucristo mga kaigsuonan, wala magpasipala og larawan. Mga kaigsuonan, mao kana nga ang uban sayon-sayonon raday nila og buak sunog ang larawan sa atong Ginoo, ilabi na gayud sa larawan sa atong sa inahan sa Dios, si Birhen Maria. Ilang buakon mga kaigsuonan. Ug ato kanang tan-awon sa kalibutanon nga pagpuyo, kung ang imong inahan dagmalan og laing tao, ikaw ang anak nga nakakita, unsay imong bation? Bugal-bugalan ang imong inahan sa laing tao, ikaw anak, unsay imong bation? Ang imong inahan pasipadan, pasakitan, insultohon naa sa imong atubangan, unsay imong bation? Kung moingon ka nga gisakitan, how much more ang anak ni Birhen Maria nga si Jesucristo, nga ang Diyos nagpakatao dinhi sa yuta. Ang babae nga iyang nakuhaan sa kinabuhi dugo ug nagpangga ug nag-amuma siya hangtod sa iyang pagtubo ug pagdako, hangtod na siya nagbitay sa krus, hangtod siya namatay. Dili ba siya masakitan niya na? Mao kana mga kaigsuonan. Pero ang Dios tungod kay dako ang iyang paghigugma dinhi kanato, gihatagan niya glubway ang mga katawhan nga nagpasipala sa iyang inahan. Nag-insulto, nagbinuang, giyama-yamaan, bisan unsa nalay mahuna-hunaan, batok sa iyang inahan. Mga kaigsuonan, dili lalim kay bisan gani kita makadungog tag istorya sa laing tao ug ang atong inahan binuangan mutingkag manggay atong dunggan. Ang Diyos pagka mga kaigsuonan, mao kana mga igsuon nga si Jesus wala magpasipala og larawan. Wala siya magpasipala mga kaigsuonan. Kay kung usapa siya kaburukinto nga Dios ug usapa siya kaisog nga Dios, masuko na siya tungod kay ang larawan gihimong kwarta ug ang kwarta nahimo ng Dios sa katawhan. Tungod kay ang tao na ay mangayo ug tabang dili makahatag, ilabi na sa mga tao nga makalilimos.
sa mga taong grasa nga nagkinahanglan og panabang dili makatabang. Mao kana mga kaigsuonan nga diha mabasa sa Juan 21:7, gibilin sa lubnganan ni Hesus ang panapton, diin mimarka ang larawan sa iyang naong. Mao kini ang gitawag og Holy Shroud. O, klaro mga kaigsuonan, mao nga gusto sa Dios nga kitang mga sumusunod makasudong og unsa gayoy dagway sa atong Ginoo. Nakakita ta og unsay dagway sa atong Ginoo. Mao kana nga giampingan kanang maong larawan. Ug hangtod karon anaa kana atua sa Roma mga kaigsuonan. Gihipusan kana sa atong mga kaobispuhan didtong lugara. Gipusan kana sa atong mahal nga Santo Papa. Mao kana mga kaigsuonan, gihisgutan ni San Pablo ang larawan sa kirubin sa bag-ong tugon apan pagahatagan na kinigbag-ong kahulugan. Mayong balita Biblia. Hebreo 9:5-17. Diha usab sa 2 Samuel 6:1-14, tahuron usab ang maong larawan, may mihikap nga walay katungod namatay kini ug giprosesyon ang maong larawan sa kirubin uban sa arka nga may tugon sa Dios. Mao kana mga kaigsuonan, atong hinumduman og giunsa pag gunob sa Dios ang siyudad sa Jericho, nga diin si Josue mao ang puli ni Moises niadtong panahona. Nagampo si Josue kay gisugo man sa Dios nga ilugon ang maong Jericho. Nagampo si Josue og unsaon niya pagbuhat og paghimo, maong gitubag siya sa Ginoo nga mao ni buhata ituyok sa ikasiyam kapag tuyok ang maong arka sa kasabutan nga anaa ang sagrado nga kirubin. Ug humani ana sa ikasiyam kaadlaw nilang tuyok patinguga ang trumpita, budyong ug uban pa, taman sa inyong mahimo ug pakurugon ko ang siyudad sa Jericho. Mao kana mga kaigsuonan nga pinaagi sa pagprosesyon, pinaagi sa pagkanta, pagdaig sa Dios, pinaagi sa pagbudyong, trompeta ug uban pa, na hugno ang maong Jericho. So, kung dili pa ang Dios nagtugot niadto, kay lagi larawan man ug gihimo nga Dios sa inyong pagtuo, muduyog ha ang Diyos niyato? Masuko gyud mga kaigsuonan. Busa kita dili ta magyama-yama niining mga larawan nga mga balaan nga giisip sa Dios. Nga balaan kay ang Ginoo nag-ingon, kamo kay ako balaan ug kamo usab mamahimong balaan. Mao kana mga kaigsuonan nga kaming mga Katoliko sa inyong pagtuo nga nagatubang mig larawan, giampuan mo ang larawan ug among gihimong Dios nasayop gayod kamo. Ingnon tumo nasayop kamo. Kay ang larawan nga among giatubang directly wala kami magampo niya ug diin ang among gisangpit ug giampuan mao ang gilarawanan nga tuah sa langit mga kaigsuonan. Example, parihara na sa mag-explain ka sa estudyante. Kinahanglan nga na kay visual aid nga ikapakita sa estudyante. Kay haron sila makasabot. Kana karong visual aid nga imong gipakita sa estudyante,
Himuon ba din na sa estudyante nga maunay tinuod? No. Kaming mga Katoliko, mga kaigsuonan, kitang mga Katoliko, wala kita mag-ampo sa larawan og atong giisip nga Dios. Kay wala sukad ako makadungog nga dunay nag-ampo larawan namong Hesukristo. Dungga kami, tubaga kami sa among mga pag-ampo. Ang among pag-ampo, mga kaigsuunan, bisan na ang larawan, apan ang among kasing-kasing ug hunahuna sentro sa Dios nga tua sa langit. Kay ang larawan nga among gibutang sa maong altar, nagtimaan kana nga ang Dios nga balaan anaa sa altar sama nga ang kirubin ibutang sa altar. Nagrepresent siya nga ang Diyos anaa sa altar sa panahon nga ikaw nag-ampo. Naminaw siya kanato. Mao ka na mga kaigsuunan, diha mga kaigsuunan, nag-ingon diri nga ang tao nga wala magtuo sa larawan o wala siya o dili siya angayan o wa si katungod sa paggunit sa maong larawan, sa iyang paghikap namatay gani siya, mga kaigsuonan. How much more niya ng tao nga nagbunal sa ribulto, sa larawan gisunog, gibugbuan o gasolina. Tinuod buhi ka dinis kalibutan, pero ang imong kalag patay na. Kandidato ka na sa imperno. Pero pasalamat ta, mga kaigsuonan, kay ang Diyos gugma og kaluoy. Gihatagan pa kita, gihatagan pa kamo og dugang lugway sa inyong kinabuhi. Yawat na lang makadungog mo niini karong mensahe sa Dios, maabli ang inyong kasing-kasing ug hunahuna, ug magbag-o kamo sa inyong kinabuhi, ug mubalik kamo sa simbahan nga gipakamatyan sa atong Dios, atong Ginoo diha sa cross. Mao kana mga kaigsuonan, ning ingon dinhi si Kristo mao ang larawan sa Dios nga dili makita. Kolosas 1:15. Sayunan ka, mga kaigsuonan, si Kristo mao ang larawan sa Dios nga dili makita. Meaning gusto sa Dios nga makita ug mailhan siya. Meaning gusto sa Dios nga dunay larawan nga iyahang ikabilin sa dili pa siya musaka sa langit. Mao kana ang gitawag og Holy Shroud, ug mabasa nato kana sa Juan 21:7 nga diin mihulma ang dagway ni Ginoong Hesukristo sa maong panapton, mga kaigsuonan. Pagkahuman, ato lang nang yama-yamaan ng maong larawan sa atong Ginoo, larawan sa atong mahal nga Birhen, larawan sa tanang mga santos, larawan sa tanang mga anghel, larawan sa tanang mga kirubin, nga mga balaan kana, mga kaigsuonan. Mao kana, mga igsuon, atong pamalandungan kining tanan. Kay ang Ginoo baya sa wala pa siya musaka sa langit, ang mga apostoles iyang gisugo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Ug bunyagi sila sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.
ang inyong pasayloon gipasaylo sa langit. Ug hatagan ko kamo gahom sa pagpasaylo sa sala sa mga tao. Ug nag-ingon siya, mga kaigsuonan, tudloi sila sa akong gitudlo diha kaninyo. Kining larawan nga nagbaton kitag larawan, diin kinigikan, gitudlo kini sa atong mga apostoles. Na magbaton tag larawan. Unsay katuyuan sa Ginoo nganong iyang gipahulma yang naong sa maong panhapton. Ngayon gibilin didto sa iyang lubnganan. Kay gusto sa Dios nga dunay handumanan ang tao, nga makaila ang tao kanato karon nga mga sumusunod, makaila kita kung unsay dagway sa atong Dios. Tungod kay kita nahigugma sa Dios, ato siyang gibuhatan og larawan, gibuhatan nato og ribulto. Sama nga kita karon, mga kaigsuonan, dinhi sa atong tawhanon nga pagkinabuhi. Sama karon natay mga larawan. Ang ato bang larawan, ato bang giampuan, ato bang gihimong Dios-Dios? Wala. Mausap ka ng larawan sa atong Ginoong Diyos. Larawan sa mahal nga Birhen. Larawan sa mga santos. Wala kita moingon nila. Mahal nga Birhen Maria, iampo mo kami. Wala kita moingon, mahal nga Birhen Maria, nga among larawan, iampo mo kami. Kung dili moingon kita, mahal nga Birhen Maria, iampo mo kami. Wala nato istoryahi ang maong ribulto. Ang atong istoryahan mao si Birhen Maria nga uban ni Jesus Christ nga diha sa maong altar. Kay asa ang anak at tua ang inahan, ug asa ang inahan at tua ang anak. Mga igsoon. So kung nag-ampo ta sa Dios, anaa usab ang inahan nag-uban, mga kaigsoon. Mao kana, mga igsoon, atong hinumduman nga ang Dios naghimo og larawan pinaagi sa larawan ni Kristo nga mao ang larawan sa Dios. Ang silutan sa Dios, mga kaigsuonan, mao katong nagasimba sa larawan nga mga Dios-Dios. Ang larawan sa mga Katoliko, dili Dios-Dios. Lahi ra kayo dagway ang larawan sa Katoliko sa mga larawan sa Dios-Dios, mga kaigsuonan. Ang larawan sa mga Katoliko, ang larawan nga gihuptan sa mga Katoliko, pulos gwapo, pulos balaan. Apan ang larawan nga dili gusto sa Dios nga pagaampuan, mga larawan kadto nga sungayan, ikogan, baka og naong, unsa pa ng uban. Mga kaigsunan, silutan sa Dios ang nag-ampo sa Dios-Dios nga dili tinuod nga Dios, mga kaigsunan. 1 Corinto 6:9. Og usbon ko, kitang mga Katoliko wala mag-ampo sa larawan. Wala ta mag-ampo sa ribulto, kundili ang atong giampuan mao ang gilarawanan o giribultuhan nga hatua sa langit, mga kaigsunan.
sa laing bahin, daghan kaayong salamat nganing gamay kong pagpasabot ug pagpadayag sa kamatuoran. Mutuhog kini sa inyong kasing-kasing ug lagbas kini sa tibuok ninyong kaunuran ug makahatag kini ninyo ug kahayag ug giya haron mag-usa kita sa pag-ambahan, pagdaig, paghimaya, pagpasalamat, pagpasidungog sa atong Dios nga tuwa sa langit o sa atong simbahan nga gitukod sa atong labawong makagagahom nga si Jesucristo, Dios nga anak, sa Mateo 16:18 didto sa Jerusalem sa tuig 33 Anno Domini. Mga kaigsoon, daghang salamat ug tapuson ta kini sa usa ka pag-ampo, mga igsoon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, daghang kaayong salamat sa imong belang Espiritu nga imong gipakunsad nganhi kanamo ug magpabilin dinhi kanamo sa among kasing-kasing ug unahon. Salamat sa imong giya, salamat sa imong pagpasabot nganhi kanamong tanan. O Ginoo, dalaygon ka nga ang tanan nga naminaw niini ila kining masabtan ug ila kining pagapuy-an ug makoreksyonan usab nila ang ilang pagtuo nga wala mainsakto. O bala ang Espiritu, kaluy kaming tanan, mupuyo ka sa among kinabuhi, kay ang among kinabuhi ikaw man ang naghatag niini ug ikaw man ang naghatag kanamo og kusog. Kay ang among usab nga lawas mao man ang imong templo. Holy Spirit, ayaw itugot nga ang dautan Espiritu nga mulingla sa imong katawhan diha sa pagtulunan sa simbahan nga gitukod sa Dios nga anak. O bala ang Espiritu, kaluyi kaming tanan haron kami mahimong angayan sa pagdaig, paghimaya, pagpasalamat o pagpasidungog sa imong ngalan. Salamat kanimo, O Holy Spirit, nga ikaw naghari sa among kinabuhi karon ug hangtod sa kahapon. Kini among giampo, gipangayo, gipasalamatan pinagi ni Jesucristo, imong anak, among Ginoo. Buhi ug hari uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan, uban sa pangama sa mahal na Birhen Maria. Amen. In the name Father, Son, Holy Spirit. Amen. Mga igsoon, mayong gabi o God bless us all.